gutom mo. Tagay mo niya og zek og glühwein. Paano? Ang gutom ni og kan. Abi sayang regalo. Happy New Year! Oh, talagang basura. So, Happy New Year. O, tanawang Happy New Year na. Humanang buto-buto. Perting daghanang basura pagka human. Oh, wa na. Sak. Ano na ang New Year? May ragyod. Wa kayo nag-effort ang inahan. Kay nag-inusara. Si Kikay to asa kuan. Berlin. Ay, kauban yung mga barkada, mga friends niya nga. Parehas niya utok. Mata siya mag-unsa daw min ko na kabaluyog ka na. Wala tay maayo nga, wala tay special nga buhaton kay trabaho ang inahan. Mo ni diri ang New Year. May gani gahapon akong duty kay pang kuan pang buntag. So kadlawon unya nakauli ko mga alas 3 sa hapon, nagdali-dali ko vacuum sa balay paghuman. Nya naligo. Wala gid mi wala jud kay effort ba. Natulog ra ko. Na bangon ko pag kuan nilakaw si Minimi siguro mga alas 8. Alas 8 sa gabi o mga alas 9 nag-meet up sila sa iyang mga friend. Unya ako natulog ra ko, nag-alarm ko og mga alas 11 sa alas 11 vidya kay para makamata ko ba inikuan. Tanaw buto-buto. Ay mali man.
Nakalimot ko nga 24 hours man di ay ang kuan. Ang akong orasan imbis nga 23 unta to 23:30 ang akong i-set up nga alarm alas 11:30 noon. Pero nakamata man hinuon ko. Yan, igor ako nagtanaw ko ang buto-buto. Dagan sa balkon, dagan sa kwarto, kay sa likod ug sa tubangan ang buto-buto. Manatulog pagkahuman, madali ra kaayo ang kuan buto-buto. Wa gani nabdag mga tunga sa oras. Dali ra kaayo mingaw di kay ang kuan ay ang New Year karon purdoy ng mga tao. Ang importante nga maayo ang lawas, nga safety. Nya mo na ilang gi kuan diri og gibilin nga mga basura. Mag-snow na po ni unya piting tugnaw ice. Uli diri walay New Year, walay Pasko, trabaho. Kaya di mo trabaho nga. So biyahe na tayo, nahinay lang taan ni kuan. Kay grabe ra bang snow gahapon, unya nag-ulan ka ganina. So mag-ice na sad ni, ice na pud gani sa ubos ganina nga naglakaway ko mura na pud ko pato. Saka hinay-hinay kay slide. Maintay nag-abot na ko ni limpyo na ni. Limpyuhan na nila ng palibot nga pitang mugawa in taon. Ayahay bagod daw na magsitrabaho sig pangulo tong kamot trabaho. Tugnaw kaayo. Sa weekend na pod kuan. Kadlaw na pod akong trabaho. Ang gini ang ngalan ako matak sa ino eh. Saon man kay mamay na. Palingan. Tuwa na lang punta. Limot minuong ko na 50 pa 30 lang dito din kalimot karon pa hinuon umihinay nga human na New Year trabaho karon trabaho ta ugma trabaho gyapon sa adlaw trabaho gyapon ta sa may naana kaon lang taan ni sa man diri man tag kang skaitas-an katong man tag kabing okra nami asa kong sudaan gabi uy gahapon na wala man jud ko nagluto no pero naagi akong koy mga prutas klase mga 12 nga klase kam bilog-bilog maliban na siguro saging nya nagprito oray ko bulad na mahong bulad sa balay unya ka ng instant noodle mo ta mo gikaon kay kami ra mapuduhan ni Mimi magunsa man sagni kagi ko anak kagi butong bago kamo patras gawas butong so gutong kumain ko magprito lang tag bulad na kubi siya sige ma alipay pud siya prito na ko pagbalik ta gidala sa balkon para dito makaso-aso kay perting baho bahala ng mga silingan lala ko
Saan siya? Nakalimot ko, kailangan i-stop ra ba dayon. Pero i-stop ko kay ito naman po siya niliko sa pikas lagi. Pag makita galing inana, kinahanglan mo stop jud dayon ka kay na. Isod na ang penalty. Yes, yun man eh, makunsa na lang kita bang mahala sa kuan. Sinsya. Ino kayo na lang mga inkanto, lakaw-lakaw. Kaniya ni trabaho-trabaho. Importante buhi, mapasalamatong gihapon ta oy, salamat gihapon sa kahit-saan nga buhi ta. Mura gid na. Basta nga akong sudan gabi perti yung lamia bulad. Mo kalamig di akong kuan ay bisag nakatulog ko mga kadali siguro na akong tulog. Kamata ko mga kuan mga alas 6 man siguro. Oh, walay signal. Lain kayo. Magdagulat niya. Mag-signal ang muli ko. Iyay. Gawin klaro eh. New Year na New Year. Muna akong ingon nga ang linya para sa mga bisikleta ha. Abot dyo diri. Kinsa maghintay mo? Agi diri in taon. Uy nga wa maghintay na. Agi diri dito mag-speaktas. Ilar yung wala ang kuhan. Park plots. Parkinganan sa gawas. Jud taon, salamat Lord, safety. Pag ko'y oras, sabi na akong late na ko. Alas 12 pa akong trabaho, pero man. So, trabaho na sad. Sumura to, amping gihapon kanunay. Padayon lang kita ani. So, bye-bye na. Happy New Year, everyone.